Shin ako yung mga video sa una nga. Ikaw yung idolize. And until now, ayan, maraming mga iyaan nga gipanggiyaan. Gipanggiyaan, parehas lagi walay mga byuda. Hi everyone, or every bugan, mga pink ug bugan. So karong adlaw nga video is special gyud kaayo. Kay naatay special guest ang pambansang uga. Diyos ko, kinsa baywa na kaila. Nga kinsa pa baylaing uga. Rowell Divina. From Davao City. Hello guys! It's me, Rowell Divina, ang pambansang uga. So na ako karon diri sa vlog ni Rando, ang pinaka-pink nga bugan diri sa Jensen. So Rando, sa buhat ko na to karon day. Nanti ka. Sa bugan. Violet di ay. Kibatakdan man yun. Da-check doon na to. So mo bilang ka. Bago ta mag-start, of course, mag-observe pud yun mi og distancing. Oh yes. Kabado na ka. Basing ang bandra mang bash. And then, unsa gyud ang video karong adlaw. Unsa tong buhaton karong adlaw Rando? So karon is magtagay challenge ni. First time ni Grabe. Wow! Ang channel. Wala inom gyud eh. So, makonsider gyud siya as challenge kay di ba basig uban dira mo ingon gyud nga kanang ay challenge na sila ang tagay nga. Di man kay mi nagainom. Dili gyud kaayo. Gatas na. Ako gyud is kana bitang dili man sa iyo nga basig makaingon mo, Diyos ko, kabalo ko pala inom kay mo basig makaingon mo babat. Ako kay ila gini si Rowell nga Yes, gani gyud siya nagainom. Gina-breastfeed pag gina siya hantud karon. Kay bata og nawa. Dili. Kay na ako jud ko'y daot sa akong tinae. Kanang very sensitive kaayo ba niya labi nag-hard gyud ang inumon. Diyos ko, pagkaugma. Mubati gyud ang labad kay siya maano hangover. Labad ko nga. Lami kay siya ilambos. So mo challenge gyud siya. But sa iya ha marag ka gabi man ni sa Davao. Dili ko jud ako. Dili ko alcoholic, Pero lahi ra pud baya ang feeling nga kanang mag-inom di ba sa iyo nga kanang nagpakapalimpyo nga di gid siya pala inom kay ang feeling pud baya nga mag-inom is labi na kompleto mo magbarkada ana bitaw. Say stress ta sa life, stress ta sa work. Diba? Say kailangan na umiinom, chill, ano ba? Ang chika man gyud ang magdalaan na ang atong chismis usahay di ba? Atong pulutan usahay atong mga friend. Di ba kun? Di ba kana? Dili istorya gyud magdalaan na dili ang mismong inom, dili ang mismong pulutan kay kung pulutan lang pwede ra man mo ipulutan imong crush. Imo katagay. Pero natulaon ba? And naapod yun siya twist. Aside from Tagay Challenge, Unsa daay? manubag me og mga questions. Ano ba ako mag-inom ra gyud ita? So mag-inom na tatad mahuman gyud mag-inom. So nag-post ko ganyan sa Facebook nga kung namoy mga pangutana sa among duha, i-drop na ninyo. Ay, as in? Oo, I think wala din kabalo. Wala din siya kabalo. Actually, kay dili pa jud ma-mention iyahang account ganyan. Ay, so wala siya. Manong wa ni siya nakabalo nga nag-post di ko ganyan. Kabalo. So, karon ay mga questions sa amo ang duha, hindi lang kay sa hindi lang sa iya. So, for me mag-start, of course, mora gini napalit na mong available gaina, Tanduay Select. So, pangamahan kaayo, Tanduay. So, mga amahan dili. Moy ang mga ilim nun sa mga estudyanteng nagtipid. So, nagtipid ta. And sa mga bata po day, ha? Nga gatanaw karon Diyos ko, hindi gid manundog. Kani ang gibuhat karon is challenge ra ni siya. Dili gyud ingon nga kailangan manginom gyud tanan pirmi. Kay bisan ako gani bitaw kanang murag kung naanay occasion, dili gyud yung nga like magplano gyud nga kada adlaw magsigig inom, di ba? Mga bata din ha, basig na yung mga nananaw ani nga mga minor de edad. Basig manundog. Juice lang sa mo. So ayan, di lagi nang to padugayo no. Mag-start na gyud ta. Ang pambansang uga ug ang basa. Wow! Nabasa. Ang sipangita kuya ko kasi hipamasted. Oh, di ba? Okay, so bago yung mag-start, mag-inom sa gidmi. Sa isa-isa ka shot. Okay, ikaw sa una. Cheers! Ito nang gibiyaan na. Yawa ko tayo. And then, of course, ako po Judy ay. So, by the way, ha, isa-isa po gidmi baso for safety purposes. Kaya just Taga-follow gid protocols din ni. Masig na ni COVID ikag Davao. Ayan, kainom na siya.
first time. Wow! Wait lang. Iyan sa madjong. Uy, kulag madjong. So for our first question is from Mark Oko. Where mo nagkaila and when? Asa daw nagkaila og kanusta? Ako to bag. Kita na ako dito i-share ani bawat isa go. Nagkaila, ay, ikaw nag-message ako first na nga himutag vlog soon pero nabisitan doha. Pero nagkakita gyud mi sa Cebu na. Sa Cebu katong na nag-invite sa amo ang Duha. and Naskami dito. Try lang. Katang nakita po ato dila na mo i-share basta very traumatizing and at the same time murag charge to experience na lang kay at Pero least na-happy murag- man pud mi kay na-happy gyud murag naapod tay mga grabe gyud nga pinagsamahan pud gyud tungod ato nga panghitabo, di ba? First kita pa lang naman, mura na mig friends for how many years? Di ba? Kapakanan, mura yung mag-iyaan. Kana bitaw ka nang murag sige gid mi pud mi plano nga mag-collab mi and di gid makabuhat. Dili gyud makabuhat. Ambot ay nalo. Kana bitaw murag nalingaw na lang gid mi murag ka nang Miso. sige rag pangatawa unya. Wala, banding. Wala, Ano ra banding. gid murag ka nang murag mas ginapatigbabaw na mo ang kana bitang normal nga kanang Yes. istorya gyud, ga chismis gyud ana and di na gid mi makauna nga mag-collab pa ba mi. So karon pa gyud nakauna-una ang kapila na unda mi nagkita. So sa akong isip nako mag-collab na gyud ta. Kay murag Wala grabe na ang gyud. mga comment. Nga murag kapila na mo nagkita anong asa man inyong mga video. Yes. Kanang ana bitaw. So sa Cebu mi una Cebu. nagkita 2019 to December no. 19. Oh, last year. So, Last year na. Last year. Ba, dili last year. Oh, last year. O niya. Do grabe yun. Enjoy kaayo dito. Nakatumpag. Sabay ta nag-flight from Davao. Oh, from Nakita Davao. kita sa airport Kita sa gyud Davao. sa airport nagsabay Unya ka nang murag. From murag- Jensen, biyahe pa siya Davao. Oo, unya, nakita mi dyan sa airport, murag, itsyag ante. Ka nang murag. Oo. Murag mag-iyaan, ana lang. Ayaw ko hilab. Ha? Kay Diyos ko. Pero pauli, iya na mi. Oo, yan na. Padabaw siya. Oo. Then ako pa dyan. Kaya ang mga plane ticket ato nagka-problema. Kaya na-stop Basta na grabe yun ang problema ato and kalabit ang butan. Butan man po kayo mi. So di na lang na mo i-share kung Oo. kinsa tong nang buisit sa what nang buisit yun. So dito sa Cebu last 2019 nagkaila mi and ayun marag mga ante ngantod karon. Kiss me. Lagi. Kung wala lang kay COVID, sige magkita. As Kasi in yun. So ang next nasa man to. Ay wait lang. Shot bago ang ikaduha nga question. Daw, o, di ba? Mainhan yun yung mga friend nga tikasan sa shot. O di niya. Sabay. Tumurag nalipong kulay. What? O pa yung ganito. Ang plano mo gid na beer lang kita. Yung murag di man gid siya mo inom og beer. So Hate yun akong beer ay ka. nahulog Punga. sa hard. So next question is from Gian Clarence Monton Anwengo. What is the first impression on each other? Ako una. Atong first impression mo pa ta nakita lang. Ay anak katong wa pa ta nakita. Oo. Kabalo jud ko nga malingaw po jud ko sa iyaha kanang atli. Ay bin ka ay dili gid plastic kan gid kanang like yang tingog manggujud kana bitong pag-deliver sa video like kanang murag ko mag-emote siya like emote jud ka ayo nga kanang murag gibyaan jud ko which is ang tinuod ginailogan. Ha? Wala. Uga gid kaya siya. So mo to, like katong pagkita namo marag medyo awkward pa ko no himi ato ano marag wala pa kaayo pero kabalo gyud ni nga kung magkomportable naman isa isang isa mga buang gyud ni and mao gyud ito ang ending just ko murag gyud mga pistik. So mo to ang first impression sa iya kabalo gyud ko nga ay just ko malingaw gyud ko ani sa iya kay sa video pa lang lagi daan. And in fairness lang, wait lang, add lang, wala po dyan ko nakafeel sa nga attitude yung kaayo siya. Kay of course, nagka-convo, magin niya ako. And wala lang, kung murag very... Nalagay may mga conversation nga. Malaghan na po niya followers. Kaya na yung mag-istorya ka. Anak, ginoy may isa Oo. mga buwisit yung Kaya mag-live siya, yung mapil ko. Panana, padoldo, Tapos ng mga followers. Hindi na akong followers tayo. Okay. So, ayun, ikaw, ano sa'yo mo impression? Ako, syempre no, kita man siguro ang tanan kabalo nga, wala pa ko, Nana J. Randolph. No, bali, siya gid ang nauna, siya gid ang garay na. So, murag, ay, gina-idolize ko din sa una. Actually, na ko yung mga video sa una nga. Ha? Ikaw yung mga idolize. Ako na
yung follower. Wala, na ako yung mga video sa una nga kanang ginasundog na ako siya Oh, kay kita ko ato. grabe, maligaw jud ko kanang ang buto yan yung bayutan ni kanang lami kay gate ko to Pilingon ko. ba, ani? Ay ba o kanang ligaw jud kaayo siya and kahit akong sister, grabe ka idol jud kaayo siya nga kanang gusto jud makikita katong magsabay mi pa Cebu. Gusto niya patong si Randolph sa mall kay para sabay lagi daw mi padto nag-airport kay gusto jud niya makita. Grabe jud ka idol akong manghod. Ginatanaw gid namo siya. Pero katong panahon nga ako na pod, wala na. Char lang. Grabe ta. Oo, grabe ka nang gaan kaayo as in, malang ako maistorya, gaan kaayo siya katrabaho, gaan kaayo siya kanang dili siya lisod ihalubilo, dili siya lisod pakisamahan kanang wala mura na jud kanang Diba? Oo. Kana bitong pag uli po dyan ako atong Jensa no way pagka-char ka na sa kumakaila. Gicheck ka Oo. ginako nga grabe. Rowel Divina pagkauban na mura gid mi close friend na Oo, kaayo mo ano pagkauban lang. kana Mm, bitong ano lang. nagkasinabot gyud mi. That's the term. Yes. Nagkasinabot gyud mi sa Kasinabot among lang mga yun. kabuang. Kanang hanap bitaw. Maramig ang kabuang niya, wala pud para sa kuha Oh, diba? po. Kung sa mo ginachikahan, lang pud. Lucky lang po. Dira ra magin mag-start ang pinagsamahan sa mga Oo. chismis, mga inistoryahan na diha ra gyud. Mao to. Perfect lagi kay and until now, ayan, maraming mga iyaan nga gipangyaan. Gipangyaan kay parehas lagi walay mga byuda. No. So, Got it. ayan. Okay. So for our third question, my God, marag na lipong-lipong nag-light. So from Hanley Khalifa Smith, wah, kaya pangalan. Unsaon para higugmaon ka sa imong crush? Any tips? Ha, pa-shoutout pud ko. Ayan, na-shoutout na. And ayun, marag tanan magita. Paunsa kita higugmaon sa itong mga crush? Or sa managsaon na? Para sa ko ano murag naga-background check ko kung sa iya mga gusto, kung sa iya mga likes, kung sa iya mga dislikes, kung sa iya mga likes. Di ba? Kaya usahay, oo, kada pa sa eskwelahan, sa una, itong mga high school ta, usahay yung mga gusto niya. Kasi di ba, nagapasulat ta atong katuging murag notebook nga dito ang name, ang ano, sa imong likes, sa imong dislikes, sa imong Ayaw ka na mga anak. Oo, ano ba? O di ba? Oo na, yung kinsa yung crush dito. Gina pasa-pasa baya to tibuok. Ano baya to ang ano Ang ato? itong generation. Yes. Oh. No, gina ma-check man nimo dito sa iyang mga gusto, siya mga dili gusto. Di ba ing anak? So, Dapat imuhang ihibalon ba kung sa iyang mga ano Gusto. preference. Okay, Oo. para marag mapaghandaan nimo. Yes. So, sa ako is kung paunsa ka mahigugmaon sa imong crush. Of course, para sa ako dapat makabalo siya nga crush nimo siya. Tama po. So, una, bigaon nimo. Wah! Kaya kung dili po ka Manudlog yun. malihog, paunsa ka niya manudlog yun ang Manudlog mamiga yun, yun. Dapat oo. dili po siya nga biga yun, like magbiniga yun, Oo. maginiga yun. But kana bitaw in a way of like, i-inform siya nga crush nimo siya. Pwede ka like, makipag-flirt. mo-chat yun ka nga kanang, "Ay, crush ba yun ka?" Wow! End of the world na, ano di ba tika prangkahan? Oo. Pero Parang ano ako, bitaw? ina nga, high crush kasagbutan alas 2. Diba? Kaya, kana, yun, kaya dapat makabalo siya kay malay diin mo. O, di ba? I-crush back ka. Nawi usahay nga di ka Crush ingon. mo di ikaw. Diba? May mga lalaki nga di ka ingon. Unya, Oo. paunsa na kung parehas mo amang. Oo. So, walay mahitabo Ay, mahitabo, nga ka diba? ng relasyon. Nagpaabutanay lang din mo Nagpaabutan. So, dapat mo ingon ka, mo prangka ka. Yes. And then, ayun, next is, hibalaan nimo kung unsa gid yung mga gusto. Then, Yes. dira na mag-start nga ka na marag, na may bonding, and then marag wala, communicate na mo, or... Kahit ikaw bayot ka niya, gusto niyang babae, ayaw na. Oh. Puyo na lang. Wow! Nagpuyo data. Ito. Pero namin possibility, namin mga lalaking bilis lang gusto bayot at first, pero at the end of the day, ay, kanitong tibok ilang kasing-kasing, kaya may mga bayot nga persuasive kaayo kanang Persuasive. Kung kabalo, si Mini. murag kanang ano ba kanang dili sila muhunong sa ing-an nila, ginapadayon nila, ana ba, and then ang lalaki murag na-learn na lang pud nila nga malove ang gay ana. Oh. So, ayun. So, dapat Abot na magpapansin. Basta mauto ang tubag. Oo. Then, next question is from May Ann
Bracamonte. How can you forget someone? Paunsa nimo malimtan ang usa ka tao? Ikaw, paunsa ba? Last year, November, Ani ha? Ha? Siguro may mga difference sa mo ang mga Oo. sa mo mga tubag kay iya ani mostly experiences ako kay murag wala ko jud Experience. Wala experience kay wala pa ning gibiyaan. Hindi ko kay no. Hilas kayo. Hilas bad. ako. Anaan ba'y namiyas ako? Siguro ang kapangit kay ang kagwapa man ang nabilin. So mo to unsa ba? Paunsa ba ni malimtan ang usa ka tao? Hindi ka na ang pangutan na lisod kayo. Depende man gud na sa unsang klaseng weight sa pain ang iyahang gihatag sa imuha. Unsang klaseng nga sakit ang iyahang gihatag sa imuha. Kasi ingana gid na like take for example sa ko nakauyab ko October. Bulag mi November. So like 1 month ra or wakaabot something like that. Nakaabot, nakamansiri pa mi So November, like 1 month. nakamansiri pa mi November 14. So 1 month kapin. Pagkahuman, naami past issue. Nag-cheat ko. Pero dili cheat nga kanang nag-cheat ko, nala ko naka-chat. Gi-entertain mo. Gi-entertain ako siya. Kani bitaw usahay man gud, naapay makita nga wala sa tong partner nga suddenly nasa uban nimo makita. Oo, makita na to sa lain. Kaya aling ana ba? Ingana lang ang makita na to sa lain. So ingana lang ang tapos mo to murag na-attach ko slight. Wala na ko siya uyab pero gifling na ko siya. So chat ana. Na may something nagka-charge. Nasakpan niya. Yun nasakpan niya. Wala mi nag-talk og 3 days. After 3 days, the next day is mansiri namo. So the night after mansiri, nag-reconcile. Nagka-okay. Pagkahuman, na ako'y events sa Governor Generoso. Davao Oriental. Davao Oriental. Gidala na ko siya. Gidala na ko siya. Nag-inom, Napakita ba nini mo sa kuha? Wala pa. Wala. Later. Nag-inom mi. Kaya mo ko na siya ginapakita niya sa kadaghan. Hindi Nag-inom mi. Pagkahuman, nahubog siya. Nahalungkat. Abi magud na kung okay na siya. Abi na kung settle, abi na kung okay na. Pagkahuman dai nahalungkat. Di pa dahil siya okay. So murag nahubog siya, nahubog ko, nagkasigawan, nagkasagutan. Hantod sa so like naay mga tao. Naay mga as in, like commotion gid to siya. Oo, commotion gid ta. Like anak gid la Ruel Divino. Ang owner sa resort gusto na magpatawag ng police and all. Oo, giayos mi ana. Pagkahuman, ano na 2020? 2019. November na siya, nagbulag mi Last year November. lang. Nag-adto mi dito November 18, 19, 20 nagbulag mi. Pero last year lang. Last year lang. Sakit kaayo katong mga panahon nga katong lost kaayo ko katong maghimo ko video nga katong Busy ay kay di siya sa love life. Busy yung kay As in, ay wala ko kasabot ganun busy kay ko sa love life. Kabalo yung kay ko ani. Nga busy kay na sa love life. Napag-point Shit, niya sa sakit. Uy, kabalo ka. Laylahin na yung ka-video ko. Nakoy, nanokoy mga suicidal tendencies ako. Simbahan na yung within town. Promise! Pero yun noon, like, di ba siya nga masabtan Oo. ha, nga maabot sa ina ng sitwasyon. But, Oo. naagi point nga maabot ka sa anak. But, please lang, ayaw po. Sa mga ano din ha, mo Diba? na Kay- kanang love yourself yun. Bikod ka nang isarata mo agi sa kalibutan and Yes. kalami sa kinabuhi kanang mga problema muagi ra gyud na and part gyud na siya nga nabuhi ta diri nga naagi dapat problema. Usahay lang yun, naalang yun tayo, matunong lang yun ta sa mga mali nga tao, pero that doesn't mean nga, Mali na itong kinabuhi. oo, mali na itong kinabuhi. Diyos Na, ko. ingana magud na, kanang murag, unsaon nimo para i-ready ni mo imong kaugalingon sa future kung di ka mo aging mga experiences. Di ba, ana sila, experience is our best teacher. Di ba? Oo, okay, di naman dyan ka maka-learn. O, di ka maka-learn. Wala kang experiences, wala. Murag sa Wala tanang po. bagay, murag ignorante ka, Oo. murag wala dyan kayo natunan na ng bagay. So, Oo. perfect ra gyud like kung bisan unsa man na mapanegative man na siyang Yeah. experience gyapon na nga kung asa makatuon That time, grabe, about sa imong life. wasted kaayo ko, like, I don't know how to make videos again. Pero ano Pilago bitaw? to, isa kasi mana, street, good, promise. Sigig inom, sigig Di inom. ba?
Pasalamat ko lang, digos good vibes, nila Papa Vince. Oh, kita ko nga nag-uban. Wajud ko na nila biyae ay. Oo, kato tayo. Wajud ko na nila biyae. Pero pasalamat ko sa ilaha. And ang na-learn ako ato manggod is, next time if you love someone, dapat make sure nga buo na kadaan. Ayaw sunod og relasyon nga kulang ka. Kay ang tendency manggod pag musulod kag relasyon nga kulang ka, the moment ka mubiya sila sa imuha, sakit ka ayo sa imuhang part. Nga murag ka nang Wow! Mahilak na murag sakit kay sa imong part nga murag di na ako kaya nga mabuhi siya, di na ako kaya nga mawala siya. Murag ing ana manggod ang ing ana nahitabo sa kuha. Dapat Kaya- andam mo sa mga possibilities nga mahitabo kanang anak bitaw. True. So, ayun. Pero unsa gid itong question? Kalimot ko. Pero ang question yun is, how can you forget someone? Paunsa niyo malimtan? Oh, Tama, din wala na to na to. Grabe gid ang story. Oy, dili lang na ako na-share tanan kay Randall Buisit kapag ako mag-vlog sunod ba? Tayo ka ba? How do you forget someone? Oh, so paunsa nimo siya nalimtan or nalimtan ba? Make ba nimo yourself siya? busy. Oh, tinuod gid na. Ano lang yun? Make yourself busy. Don't pretend nga okay ka. If you yung pain. Accept. Dawat. Absorb Dawat. all the pain. Dawata ta ng pain. Kung gusto ka mo hilak, ihilak. Tinuod yun. Ayaw pretend nga okay ka, ayaw pretend nga strong ka para lang makita lang niya nga okay ka, para makita niya nga naka-move on, nakaayaw. Ginapahirapan lang ni mo kaugalingon. So, ayun, dawaton lang yun nimo kung unsa man ang level of kasakit ana. So, maura to. And maura to tanan. Thank you so much for watching. And, diba? And salamat kay Rowell Divina. Kanabitang, di man sa ingon nga kanang napugos gid mi aning content, but kamo man gid ang nag-request ani. Most of your comments are, sige mo kita ni Rowell nga wala man gid may video nga kuan mo like nag-uban mo like nag-collab mo. Kay lagi tungod kanang ma-enjoy na gid mi nga mag-uban ni. Sige ra gid. At least karon na mi something nga ma-offer sa inyo nga inyong matan-aw, di ba? So ayun, and at least karon nga month is February. Mao gini ang bulan sa kung asa ang inyong mga kasing-kasing dira nag-uros-uros. Yes! So, mao nang among gipangtubag karon nga mga questions is about more of like about love gyud ang among ginapangtubag nga questions aside from kung paunsa mi nagkaila. Again, this is Randolph Vibes, ka-perfect bang? And this is Roel Divina, ang pamay sa Oga, ang leader sa narang single. Thank you so much for watching and see you sa next nga video. Bye!